Wala na gibantayang dautang panahon o bagyo sa gawas man o sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Tungod sa monsoon break o hapit, dili na mabatyagan ang epekto sa hanging habagat. Mamahimong init ug igang na usabang panahon sa tibuok nasud, easterly ug frontal system ang naglihok karon ug posible mahatod kini sa pag-uwan sa pipila ka dapit sa nasud. Karong Hunyo, usa o duha ka bagyo ang posibleng mosulod o maumol sulod sa Philippine Area of Responsibility. Matod sa pag-asa, subay sa climatological data, sagad moigo ang bagyo sa may Bicol region o Southern Luzon o ka-eastern o northern portion sa Kabisayan. Posible hinuon kining mo recurve o musimang ang direksyon ini palayo sa nasod. Subay sa kasayuran sa Metra Weather, adunay kahigayonan kawanon ang Zamboanga Peninsula, Sulu Archipelago, Northern Mindanao, BRMM, Caraga ug Davao Region. Masinati ang kusog nga pag-uwan subang bahin sa nasod busa, mas maayong mag-alerto sa posibleng pagbaha o pagdahili sa yuta. Adunay posibilidad nga wanon ang ubang bahin sa nasod tungod sa localized thunderstorm.